Pagpangasaba sa hepe sa kapulisan sa Initaw, Misamis Oriental, sulod sa usa ka imnanan ang nakuhaan og video sa usa ka customer. Si Cyril Chavez alang sa dugang detalye. Live, Cyril. Yes, Real, giingong hubog kuno ang Chief of Police nga kalit na nga saba sulod sa balay inumanan. Ang aksyon sa kadagkuan sa kapulisan atong Siron pinaagi niining report. I want to put order in this locality. Mao kini ang video nga kuha sa usa sa mga customer samtang gipangkasab-an sila sulod sa usa ka imnanan sa Initaw, Misamis Oriental. Nagpaila ang maong lalaki sa video nga si Police Captain Marlo Lanyoso, hepe sa Initaw Municipal Police Station. Matod sa uploader sa mong video, gipangbaharan matod pa sa mong pulis ang mga customers nga tag-iya og bora-bora nga motor. Apan ilang na matikdan nga daw hubog na ang opisyal ug nang hulga pa kuno nga pamusilon sila niini. Misaka pa sa entablado ang pulis kung asa siya nakuhaan og video samtang nangasaba. Ang maong insidente nakaabot na sa buhatan sa Misamis Oriental Provincial Police Office. Sigon ni Provincial Director Police Colonel Raniel Valones nga iyahan ang gipatawag si Lanyoso o gipaeksplikar sa iyang gibuhat. Siya ay nandoon dahil umattend siya sa isang imbitasyon ng isang NGO at nagkaroon sila ng salo-salo. At doon na nga, nung dumating ang mga kabataang ito, ay nagkaroon ng hindi magandang sitwasyon. Aminado sab kuno si Lanyoso nga nakainom siya ni adtong tungura. Dakong kalapasan kini, sanglit ginabawal ang mga pulis nga mag-inom sa mga pampublikong lugar. Bisan pa man og maayo ang tumong ni Lanyoso nga dakpon ang mga malapason sa balaod trapiko, girilib na kini sa pwesto isip hepe sa Initaw o gana siya karon sa provincial headquarters sa Villanueva, Misamis Oriental. Nag-issue po tayo ng relief order sa kanya ng alas 9 ng umaga kahapon. At siya ay nirecall sa ating provincial headquarters upang sumagot, tumugon doon sa nakalatag sa kanyang investigasyon. Real pasalig sa kapulisan ngadto sa publiko nga walay angay ikabalaka sanglit dili matud pa nila itolerar ang sayop nga himo sa ilahang kabaro. Real. Daghang salamat, Cyril Chavez.